Maon yung mga panghitabo mga siyaw. Na ako'y gitrabaho 50 ka buok shirts. Medyo kapoy atong kalawasan diha kay naabtan tag alas 2 na bahuay ana. Pero okay lang gihapon, goods na gihapon. Lipay kay ko mga siyaw kay nanay ni salig sa akong clothing line. So mao to mga siyaw, dili pod nato kalimtan nga mukaon og mga lami nga pagkaon. Kay sige be tagka stress, at least makuhaan lang gamay ba. Unya first time day namo diri sa Lechon Park sa Talisay Poblasyon. Alipaya laging malaya kay dugay na lagi siya ganahan mukaon diring dapita. But before nato sugdan, ato sang intruhan. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Medyo oily-oily na ang atong naong da. So karon mga siyaw, kuyogi ko ninyo daghantang trabahoon nga mga t-shirts. But before nato sugdan, ato sang iplastar ang mga t-shirts. So mo ito mga siyaw, adlaw nga Martes karon and karong adlaw natin trabaho. Nisayo ta og mata para maka-prepare og food para sa buntis. Mga na, kuyogi ko ninyo. And ang ako ring buhaton karon, magluto ko, after luto, ligo. Magligo, trabaho, yung magtrabaho. Balik na po diri sa apartment para magtrabaho sa 50 ka shirts. YouTube natin. Ay, yung coffee. Sumaw to mga siyaw, human na tagtrabaho! Woo! Energetic kaysa, di ka ba trabaho sa energetic jud. Energetic jud, ginapamantay buhaton unya. Magtrabaho ba man tas mga t-shirts? Negosyo ba? Negosyo! Hataw diha! Hataw! So mga ito mga siyaw ni pahuay tagkadiyot and katoday una natong gibuhat kay ang printa atong gitransfer sa t-shirt. So bali wala pa ta nahuman nato ha. Napay gitawag ato nga curing or healing and karon pahuay sa ta, musnak sa ta. Time check alas 12 na sa buntag. Mangita tag makaon dere be. Kaon na din ni Monyor. Ang kaning cheese ring. Mata pa rin ang landlord mga siyaw.
So mo to mga siyaw, adlaw nga Miyerkules. Human na tagtrabaho, ug ang sunod na to buhaton kay magpatupita kay ngilad na kay tagnaong. Ngayag sa poto nun si Malaya sa atong pamurma sa atong buhok. Unya magpatupita ato sa maayo ug kasaligan. So mga ito mga siyaw, human na tagputupi. Karon na nata sa balay o oras na para mukaon. Lami kayang giluto sa akong asawa. Sinangag, ay sinigang. Napadjay suka nga power kay tanan. Oh, daghan limon sa ito. Kaon sa ito mga siyaw, before trabaho ang mga sanina. Okra. So mga ito mga siyaw, nahuman na tagkaon. Ang sunod na ito buhaton kay ang katong mga t-shirt nga nahuman ako paggabi kay atong isulod og plastic. Sumaw to mga siya humanatagpak sa sanina. Unya karon atong gihuwat ang buyer para makuha siyang mga orders. Actually guys, napakoy kuwang niya kay nahotdan kog stocks. Unya ang akong mga stocks next week pa maabot, so mao na. Trabahoon na to next week. Ano ka lula amor, ano sa mo check. Dira ka mag-isa na? Ground na yan, no? Ha? Ground. Oh, pwede na ka mag-service. And magtiwas ta sa ubang mga t-shirts. So mga ito mga siyaw, nahumantag sa iyo karon kay unom ra kabok atong gi-heat press. And before ta matulog, shout out di ay sa nag-order ani. So mga ito mga siyaw, adlaw nga Sabado, kuyogi mi ninyo mangarbon me. Tatoy! Ay, bakit puro? Sama to mga siyaw, nahuman na may pangarbon. Mangaon may karon og lami. Ano may mangaon og lami? Deserve namo kay permi lang may busy. Onya, permi lang may kapoy, so bale deserve nato nga mukaon og lami. Kamo po, di ba, kung kapoy kay stanan, kanan hardworking kay mo stanan,
kugihan kay mustanan, deserve na ninyo usahay jud reward sa imong kagalingon. Deserve nimo nga mukaon kag lami. Ito mga siyaw, adlaw nga Domingo. O kuyogi mi ninyo karon mangaon misa. Asa kita mangaon yor? Lechon sa Talisay. Ang atong kuyog ni energy oy nasa loyo. Sumo to mga siyaw. Grabe busog kayo mi sa lechon. Lami sa dito da. Lami po dilang ginabot dito. Og first time to namo ni Malaya mangaon sa dito sa Talisay sa lechon park nila. Grabe daghan na di tao dito And lami jud dilang lechon. So mao to mga siyaw, diri lang ako tapuson ng akong vlog, and before ta mahuman sa akong vlog guys, sa mga empleyado or sa mga tao nga gikapoy sa ilang sitwasyon, gikapoy sa trabaho guys, inyo ra jud nang ipahuway nya ubanan niyo og pag-ampo. Till next time mga siyaw. Ciao.